Hello gagayam, naragsak nga oras tayo amin. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Cubs at Bergie, saan naapod no anagan, tintay drama itangam sakbay na. Hello man pa, kini Gregorio Abad, di tabusilak bayumbong Nueva Vizcaya, ni Romy Ragindin, kini Rowena Luna. Kastimanti ko na ni Cubs at Bergie, dirman ang biyanang, nabisyo tiyamak, no adama-damag na nga inuman, wano sugalan, mapan. Nagagat ngag trabaho ngam ti pakasurunak, pagbisyo na ti sweldo na. Gatap no nalawag ti amin, rogyak ti agsalaysay. Ay na, umanda ni man ang tipista, insa ba kayo? Kahit, apay ko mano madalay. Tapno adaman pagbulak-bula maun, kasta. Isan mo ta, nabayag tupay na jak nagbulakbol. Napayag nga. Kano hindi na panlalawas day na uday, apa nagbulak-bul mau. Kati subat, nabayagan. Hindi pala napanalawas na jay. Ayan ti sweldo man nagkarpintiraw. Tasyak ti mangidulain. Nakaduli na yun. Sana man ano na jay. Ay na, sito. No adda pistaan, maibaws ti kwartam. Napanan ni tatang nanang, Ay na, piyesta man rin ti barangay tayaw. Iswa sigurado, adaman ni di piyesta rin. Ay, nakamarangmang man ni Jayan. anya, ay una yun, katay sweldo na kanina na karidad ngay, intad na kada kayo. Saan? Una na, nakadulay. Agam japachay. Intugo na laki di di sweldo na. Makapasuron jaya amayaw. Ay, sige tabaunak manja po ko yo. Sukunan na ni tatang, tapno saan manan na may pasubo di sweldo na. Adeng, arak man. May sa akis, ta para manak man na ito'y kakanuak. Ala, Lolosito! Lolo! Priya, apa nga laka nito? Binaunak ni Nanang! May kayo kan nuyawid. Tama nga, no agbartek kayo manun. Ay, agawid kan. Agawid nagtaon no madamdama. Agawid tayo na. Dua tayo nga agawid, Lolo. Maudi ak, umunakan. Sumaruno ak metla adagos kan kaapaw. Wala, mapan kan. Adto, ti igatang mo iti kanam. Basta agawid kan. Rabi ay, gumawan pa ila jaya mamanakaw. Ay na, di yun namaan ti panagawid na. Aginggat saan amalpas ti piyesta nanang. Ay, una yun tikas jay nga ramid ti amayaw. Inlaklakay dan tikas jay nga ugali na. Ti kinawulwul na. Imbakbakit kumay ti agkon-kon si misyon. Kano nga tayo nga gibus tikas tao ya kalbaryaw kanakaw. Ay, mawatak tirik na yun nanang ngam-anyangay. Numatungtan tayo ni tatang kaslayad at daan na mati agpapaanawa. Uwan nga ruda, di lagbay na dyan nga mayaw. Isunsamat ti kalakayan da nga artak dito'y lugar tayo. Nagre-retire dagiti artak kan sugador. Dagiti kataob na. Agam, isaw, di pala ag-retirement. Iso nga, isaw, ti kalakayan da amin nga dito'y lugar tayo. Naku na yun nanang. Nagiinom da ni tatang tikas labos da ata isumangarod ti kalakayan. Di agbain na. Imbis nga isuro na dagiti babaraw si tinasayaan. Saan? Tama kikadua nga ginom. Sa tidyak kayat. No ada pa panan dagiti ay na makisursurot Ngala, agnakam tulatan ni tatang. Mauman tumot lang iti kastingar aramidan na. Ramanam ka diday tu tapay nga inaramig di manugang kaw marensa. Ay, amo na gayam ti agaramit iti kasta. Kawan, Ay, kasta tararamidin day di lugar da. Nagimas ka, ramanam saan na yan napait ti kasta maray. Saan? Depende iti agaramid day ta. Nasamit day ta, uy. Mabitla nga.
Ramanam nga mintap no amaw. Alaman langan. Pagbigyan ka, mariminggay. Ay, natamaan anak sa mo dyan, mare. Agrigos mo dyan, di ba nagkita? Ibusan takit ni dayto ta. Saan matla kaya't dagiti kabalay ko dayto. Makabarte mo gayam na ita, mare. Sana balay ta italaang mare. Di oray tulod ka nga gawid. Wano saan ka maturog kan dito'y balay. Ay, sana, mare. Sa pulong na kaya maray, bay. Agawin na mo lang, mare. Nalang araw da, ibusan tanday tao. Sa tanto agwashing itiara kay Jay Store. Ay, napanan di kumari kun ngay. Apaya di mo pinastrag dito'y balay, anak ko. Nagawidan nanang. Paspas tragak ngam di namat kayat. Apa yan nagbartag kayo? Ay, diyak mo amawa makabartag gayam na yung painom ni Ninang mo kanyak. Anya? Maya mo gayam tirik na di mabartagan ako. Mabukaw gayam ti problema, dupa. Ngala, mabait lang talabaran kayo. Agsukat kayo, nanang. Ay, nasakit ti ulo. Ay, ang ubar day tananang. Nabartag kayo, idi kalma na si Mangpet. Awampay, jaya ma'am. Awam mo't. Intun bigat pa'y lamal pasti pista. Di pa agawid day jay Madadangag sakit ti ulo. No malagip ko ti arami, jaya ma'am. Ay! Awanan. Naibusan, jay purdiya na ang nagkarpintiro. Kanya nga ron ngay, awan mabalin tayo Bagbagaan yun tumanan sumangpet. Hello, Insa. Ay, anya ngay tikas ngay churam sitaw. Ita ka lang agawin. Sapay disura sa tirabi ay. Nagmurseng ka. Ay, nagangdud ka. Ay, na ito bakit ko na yata agungat man ay. Sa anak ba't nga babae? Dala, subrikan. Tayong kagdigaws. Malamilak. Pagdigusan na, katrabrabi ay. Si kakit di tagligos sa bakat. Tapno na bang loka akaabay ka. Apa yung katusang ay bakit? Nagsukatan. Nagtungrit ka. Aldawasan ka, nagsuksuka. Nagangdud ka, lakayan. Tang, ayan ti sweldo yung nagkarpintero. Awan, napukaw. Narigrag ko di piyestaan. Wana, rinagragyo di sugalan, tanaabak kayo manan. Liber Jim, saan ba ta? Narigrag ka o agpaisaw. Anya matikas ta nga aramid yun. Awan pa'y makukwar tayo mat. Awan maururnong yo asweldo yo. Ure urnungan nyo lakuma. Tapno danto kautan nyo nagkasapulan kayo. Ibisyo yung amin ang kwartayo. Uy nga ruda, sa intunawan kwartana, kasla kakasay. Kasla nakuturan naman o. Agtalak man mo ditain sa. Kasanon nagsakit kayo. No ma-hospital kayo, kapoy ti kabibisyo yo. At dangarod kautan nyo a kwarta. Ay na, di yo ipanamnama amin kada kami. Tandamot anak mi, pampanunutan mi, tatang. Uy nga ruda, feeling baron dumong kami na itangamam. Lakayan na diyang pampanunaw. Nagsweldo kayon tumanan, itad yung adagos kanyak ti sweldo yo. Tasyak ti mangidulin. Why? Itid montaw ka ni Berjay. Taisaw ti mangidulain. Kanliklikan yung taginom, tamadadaal ti salon at yo. Madadal, tabaram. Ay, Nagsakit kayo, makamu kayo na awan pagpadoktor yo.
No di ka agidulin ni ti kwartayo. Wine! Ha! Makaamu kay tibagay, sitaw! Napananmanan ni tatang, bakit? Napanmanan nagkarpintero Sayang ti matmatgadan na, tadi mat agidulin iti kwartana. Makamuda ano di dagnakam. Awan lang rudan ti paggastusan da dito balay. Tay provide ta amin nakasapulan da. Wan nga rod Nasingpetan sa ngamin unay, bakit? Iso nga agabuso ni tatang. Ay, barang agbalbaliwan alakay. Ta sinermonak man itayon, sakbean na pa nagtrabaho. Umay kay jay balay tadaman na ni naramid jay manugang kwatapay. Ay na, makabarte umay. Mabarte kak tumanain maray. Iti damo laday jay. Ngamno iti sumaron o mayat taon. Kasla danum laangan. Ay apay, anyat okasyon maray. Awan. Umay kalaang at agsasango tayong agkukumaray. Aywan, nakita mo nila kay mo store. Mayaman titunggada iti arakan. Ay na, rugyan naman din ako na. Ay, pagsasarangon ng tumanti aginumain. Isu nga umay kamutin, maray tapno quits. Ah. Tapno saan ka nga konsumisyon ka nila kay mau. Yaw awan mau, tidudukot mo. Ay, unan niya. Malamang nga ron, maray. Sige, umayak. Urayan nakbait, maray. Berje anak ko, tulungan na. Berje, bakit? Agring ka. Adan ni tatang. Berje. Diyak makaangat. Anyat mapaspasamak ka ni tatang. Inta kitain, bakit? Diyak makaangas. Maulawak. Agpatanggan na ka na. Matayak sana. Ay na, apay aya. Anyat napasamak ka da kayo. Nadisgrasya. Itaray na kayo ospital. Nakadiskasyaan nyo. Tricycle? Motor wano anya. Natinagak. Itlay tugtugak. Ayawanan. Naburaksan ti balay ti utek kao. Ay na. Apay nga nga grabrabi kayo. Aya. Alas 12 iti parbangon. Yala, isirektan ni tatang. Ang lisi ka tabagkatikaon. Ay namatayang sana. Ay, Greg, di mo baybayan ti anak ko Di mo uyuyungan. Linanang yung ayan na. Awampay. Napanitayan ti kumari na nga maging kay ta. Awampay mo laang. Apay nga jak pala natay. Maglalalakin sa matan. Tilay bagbagayo mo't. Kat kasano, anyat na sakit. Intun bigatan ang agpadoktor tayo tanay rabi ipay laang. Ala, ano sakit na. Kabalak pa'y matkit di Pilitak ti maturog. Kumusta ka, King? Ay na. Ma. Apay nagbartag kayo nanang. Second time ko lang dito yan nagawa. Sana'y nasa... Anya, matikas to nga ramid yun. Nabartag ni tatang asimang pati dirabi Sa ita, nabartag kayo mat. Unay matan. Tultuladan yung matan ni tatang. Pangyawawan ni ti dudukot. Pangyaw awan ni ti konsumisyon ko ti amam. Mayatikas daw. Tapno quits kamay. Tsak, amo kada kayo. Lukasta, agin ilom ka matan bakit? Una, tapno patas talang. Ay, agsangot taman nga rod nga agsyat. Bakit? Hay, kauna, ada kwarta maya.
Nagsweldo akaw ni di kalman. Isaw ti paggatang tayo ti arak. Ay, ikaw na! Oh, pagsyatan ta nga. Agung ti anak ta, no makita na ta ngag-shot. Mapanta ijay ili Inta agbir house. Napanandana ng kantatang bakit? Jack nga rod mo, Greg. Di da man nagpakada arimwar. Nagguyog na nga ta? Wan siguro Ito'y kinalan din siya. Kapanamit tangay. Ay, Ha? humaya pa niya. Ay, sus. Bakit? Batak mo, chay. Dananang kantatang di agkib-kibi na magmag na. Nabartek dan samad. Ay na. Apay ngay. Anyat mapaspasamak ka dagiti dadakkel kun ngay, Greg. Apay Awanan. akastada matan. Nakasursuron nga aginom ni nanang bakit? Anya matan ti kasta ngay suranda. Nanang! Tatang! Umay kay dito balayan! Di kay agit na dito kalsada! Na ikaw ay nagsakit ti sakak. Limtag matayin. Kaaarak yu day tantatang. Adaagas mo dito anak ka. Awan, ni nanang ano day duldulin na nga agas. Awan anak ko. Uray siya nga raw. Nasakit mo ti ulo. Anay ko. Ay, tanggadan nyo day ta. Agtalinaad kayo dito balay. Diyak pala makatrabaho Limtag mati sakak kaon. Apayon ngay. Gapo nga rod iti arak day ta. Isardan nyo nga minan ti bisyo yo. May sa kayo mat nanang. Nakasursuro kayo nga ginom. Malugiak mo nga minan, no diya ka ginuman akaw. Diya mo kayat, nga bakit ka ti agkun-konsumisyon na? Ha? Nauma ka nga problema. Anya mata klase ti panagpampanunot ti kastan nanang. Imbes sa tulungan da kamang bagbagakin ni tatang. Ay na, manunatawan na pamagbaga. Ti maibagbagakin ko na. Ang gamawa mo din ka na. Isuasabay ako na. Ay, una yan aya. Kat, ayan ti sweldo yo, hindi na panalawas tatang. Awanan. Naringreg ko manay. Yak makapag natalimtag ti sakak insa. Sa pay piyesta, di ka bangibang abarangay. Ay ka, anyay ta. Tanggadam pa ita sa kama. Tasyak mo't napigsaak. Isu ama pa anak man ni Jay. Anya, mapan ka nga oras anak akadwa. Kauna! Ay, orurayan ka kiday naging nga umimbag ka. Nalpastong di pista. Ay ba man ni Priya nga apo ko ta. Aday baga kinkwana. Ni, apay nakasukat kayo, Lulaw. Papananyaw. Sana na yan, nasakit ti sa kayo? Nasakit. Ngam anusak. Ala, umay kaapok ta kuyugan nak. Sa dino, Lulaw. Ijay pistaan. Kibinan nak. Sana balay, tadamat sa rukod ka. Alalayan naklaang. Pasalog mo't nga minti balay tayo. Narigat ni Magna. Ala, anyat ko nyo di piyestaan na yan, Lulaw. Inakla agbuya. Alan, kadawaan nakwain. Kwa. Ang pakada kayo pa'y akadananang kantata. Ay sana. Tadidak mo't la palubusan dagi jay. Intakit din. Kibirin nakwain. Wala. Duwata namang kibin ka ni Lolo Priya. Raw mayak may. Ha? Di ka pa inapan. Wan, nagdigusak pa'y nga main. Mala, intayaw. At dan nagijay, trupak kijay. Sa latawanan, jak kayat tiyag absent. Malalalala, intayaw. Apa nga agim impake ka, bakit? Papanam. Papanan tayo ko nam, tapumanaw tayon ka dagiti anak ta diti balay dananang kantatang. Ha? Papanan tayo? Adda na sa pula kapagabangan tayo. Agabang tayo pa iti pagnaadan lakay. Panawan tayon dananang kantatang.
Barang agnakamdan. Anya? Ay, nauma ako ni tiraramiden da. Sakit ti ulo ti papaida. Kasi ta, saan da man na nanagawid? Naturog dan iji piyestaan gapu iti nakaro apartak da. Kas di lang arudan ti kasasaad ni tatang nga maginumpay laang. Kasanong aging bagngay? Natangken mo't ngamin ti ulo da. Iso apanawan tay idan, tapno agnakamdan lakay. Ay, lakay. Umugay ang bagastan. Pati mantika, asay, nasukar, kape, kanda dumapay. Anya? Sapay jak pa'y makatrabaho. Takimaro mo ti sa akak. Ay, pangalaan tangay iti kanun talakay. Ika pala umutang iti karuba. Pinanawan na tamot ngaminan na berjay. Awanan ti libre akanin ta. Huwag nga raw, naumakanaw iti araramidun ta. Pinaybayan datamo tan lakay. Kasanutan ngay. Inak agtrabahon ba kahit naimbaga kaon? Mala, agananad kawain. Kanliklik ang payla ti aginom lakay. Tapno saan man ninalumtag ta sa kamwain. Wen ba kahit tanay pampanunutak dagiti utang ta. Masapul ang mabayadan ta dagijay. Tajak kayat tiada utang na. Wan, nakasarita kon ti busmaw. Imbaga kasyak ti pangtidan na iti swildom. Tapno saan maw ang maibisyaw. Yala, sikat ti makambo ba kahit? Basta idyamutan ti panagbarbartag mo ha. Amangan mo't no ibisyom ti sweldaw. Saan? Bakit kinlakaytan? Isungag sing-sing putan, lakay. Nay, siga mo gayang berjay anak ko ay na. Naimbagman tapi masyar ka. Malalala, sumri ka anak ko. Ay, agyaman nanang. Kahit, kumusta kayo ngay? Da kayo tirumbang nga kumusta ek. Kumusta kayon kani tatang? Eh, kakastoy ah. Nasaya mo lata nga uray kaskasanaw. Ni, nagadumot ti suman di talamisaan nyo. Linuto yun dagita? Apay anyat okasyon? Awan, lakok dagita anak ko. Ah, Tultulungak ni tatang mau ngagbirok iti kwarta. Tama siya na muking kuana. mayat Ang amangan no pagbisyo yung mula ang timatmatgadan nyo. Saan? Nagbalbaliw kami. Ano, mangrugrugi kami nga gurnong iti kwarta. Ay mayat nga rod ano kasta. Kat, anya ngay, amo yon no kasano tirigat ti panagbiag ita, tawan kami na pagsangsanggiran nyo. Ay, huwag nga road. Pinanawan da kami mo tinanak ko. Kagura da kami kaday nga aging gaitan ako. Saan? Saan nakagimura kada kayo? Inikan kayla iti pagnakman nyo, nanang. Ha? Saan kami ngagsubli dito balayo? Andan pinatakder mi abalay mi iti sular da Greg. Basit la abalay ngam tinapatag, andan makuna abalay mi, nanang. May ka, nasaya at nga rudano kasta, anak ko. Sana bale, tao may da kayo latasar sarungkaran. Basta mawayaan kami, nanang. Pinatgan ti Diyos, dagiti kararag ko, asapay kumatag na kamatlaang dagiti dadakkel ko. Naragsakan gapoy ti makitkitak kadakwada itan. Uray bakit kan lakaydan, agbinbin nadang dalat iti rigat kan ginawa. Kat no daduma adamot pagsayatan ti papanaw mi. Tanapilitan kami ang nagipatakder iti balay mi. Kat ita adan bukod mi abalay. Kat kasi ti ingkarik iti inak saan kami nga agliway amang sarungkar kadakwada. Alakastan, tuy gayim mo, Bergie. Alagagayam, di tamanan tinagpatinggaan, day ta kapadasan ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang
Biyana! In your nose, parity script kan parity drama ti gayem yon, Jenna Almoite. Agyaman kami, Diyos tagngina, ititunggal maysa. Manang Biyana! Hello everyone! Kumusta kayo? Ante mananti gayem yung amang kabkablao. Kada kayo itinaragsak nga oras yung amin nga wan labas. Welcome to my YouTube channel, Jenna Almoite Drama. Manipod ka ni Kabsat Maria saan naapod no anagan tintay drama. Ngamsak bay na, hello mampay ka ni Avelina Bonsor dita England. Email da kabang dita Jordan ka ni Lucy Rivera. Kastiman ti kuna ni Kabsat Maria. Dear Manang Biyanang, may saa ka pensyonada kas maestra. Manipod nag-retire ka nagpensyonak na boring nga kitibiyag ko. Iso anak i boyfriendak. Ngam nagsina kami iti boyfriend ko. Tas imurot iti sabali a babae. Ngam na sorpresa ak ta iti may sangal daw si mangpet ti ex-boyfriend ko iti balay mi. Rugyak nga rod ti agsalaysay. Maria, kumusta kan bakit? Ha? Ay, kaloy! Ay da, kaloy asawa kaya, agyaman nagtanagawid ka. Kailiw ka una yan, Maria asawa. Ay da, nakarkaro pa'y kanya ka. Malalala, sumrikan, kaloy asawa ka. Pakawanan na kuma. Promise, magmalbaliw ako. Yakon ang babae. Wan, ay nabayagan napakawan ka, kaloy. Ang, apay, nagsina kayon iti babae. Uy, tananguyong mat kanyak. Kanayon nakakabilan. Anderan naklaunay. Anya, ay, tiyawanan pain a babae. Apay ngamin nga intulok mo nga anderan na kangay. Pinapispisam kuma. Tiyak kaya ti mailawan, bakit? Isa sininaaklangan. At napanunot ko, tagsublilangan kan ka. Ay na, agyaman akunay kaloy. Nabayagan ngay noruray ko ti panagsublime. Kaagyaman nagtaadakan. Mga barwanan ta, Maria. I love you. I love you too, kaloy. Nanang, sigurado kayo iti desisyon nyo? Di kayo nga taagbabawi anang pakawan manan ka ni Tata Kaloy? Santo Apulos, bird anak. Ay ayatag ni tatang yu kaloy. Ay ayatin nakmay. Agin inayat kami adwa. Kasano nag-chicks manan? Sana'y nagbalbaliw nga rudain. Nagsina kailang arudan, sinublyan nyo pala. Sana siya tinagsublikan ko na. Isaw tinang sublikan niya anak ko. Imbes na ulima kang tibiyag yun, tawanan ti konsumisyon nyo. Ngam adaman mo tan. Nagbalbaliw nga rudain ni Kaloy. Di yung ngamin kayat ni Kaloy ngagbali na maikadua nga ama. Isuwa kasta ti ibagbagayaw. Basol na matlaang, no apay nga adayo tirik nami kankwana. Takas jemat kami tiyararamidan na. Kanayon na kayo apasakitan. Kaslaawan patigyo kankwana. Atap yu laeng dayta. Basta, pat genak ni Kaloy, peryaw. Ay, masurunak nga rod manong. Nakisinubyan kit di manan ni nanang iti day di alakay kaluyan. Di mat ngamin dumngag iti pamagbaga ni nanang. Nakias asawa pa'y lang amin. Bakbakitan lang arudan. Ay, no siya kamay sa. Ayos lang, noong nakiasawa manan. Takasapulan na siguro ti kadkadwa. Ngam ti jak kayat. Kanayon mat apasakitan da at tatakaloy ti inata. Kanayon na pagsangitan. Talaklakayan mo ta babairaw. Ay, no apay mga min nga dakakasta klase ti tattao Lalakay da lang arudan, agbabae da pa'y lang. Imbes ko mga agbalbaliw dan, saan mat? Bareng pumayso ati imbaga ni nanang, nga agbalbaliwan ni Tata Kaloy. Anyat kayat mo asidaan, Kaloy lakay. Kayat mo tibulalaw. Eh, katuwa na.
Anda ay bakit? Ay, gumatang alakay. Nagpensyon ka na ya. Wan. At iti kwartam. Ay, ayaman nak Maria. Talaga nasingpit ka nga asawa. Gapo taay ayatin ka, kaloy. Mala, agbati ka pa'y nga ron dito'y balaywan. Tayo gumatang iti lutwag abulalaw. Sige, di ka agbaybayagwain. Wan. Anya pa iti ipagatang maulakay. Igatangan nakman iti chinelas ko. Di sigo nagat-gatangam tapno pumaot. Nalala, sige. Oray nangina day jay, ngam quality mate. Natibkar, iso mabayag madadaal. Maria, nakaluto kan. Wen, gawan ka kadain lakay. Saan pa? Madamdaman taon, tamapan ka man pa'y ijay store bakit inkaglaw. Nay, kalulod mula idikalman Sa balay, number to'y ludam. Saan natin number ka o? Akin number ngay. Kwa, number tay kaanak akijay Mindanao. Adaya ka anak kami jay. Akitadamay. Di mo mo na jay. Ato ti number. Ludam iti 300 na niya. Sige. Ay, sige. Mapana nga rudan lakay. Uray ubeng ti asawam anday no na alas may. Awan serbe na Itay ka pa lang tatakaloy. Ay, apay. Asino tim mo na kanataya? Si kamay tim mo na amangkan kantyaw kanyak. Ibagbagam atsik boyak. Kahit agpay sumay, saraya. Agpay sumay, alas ni bakit mau? Kas tagaya ma. Ala, siya ka unti mangituloy iti day taalayat mo. Tisum-sum ko. Di takas! Oy, ang subli ka dito. Lakay ka, Loy. Takrot ka laklakayan. Ala kayo, tatakaloy. Delikado kayo. Apa bitaw? Idarom na kayo kanu ni Andy. Gapo iti panang danog yukin kwa na. Anya? Nasugat ngamin ti bibig na, tata. Agapuanan ti panang danog yukin kwa na. Anya? Sigurado ngagmulta kayo, tata. Dinanog yumot ngamin. No, kinantsaw lang ngamin na, tata. Awan ko mati mapikpikun. Kat isumot ti imo na napikaon. Linayatan lakpay nga raw. Sinalak ni baklang ti bagay. Self-defense ti naramid ka Agad, ibagayon to day ta. Into nagsasango kayo iti barangay hall, tata. Ay na, Maria bakay. Pang-aasim ka ni Sikal ti makisarita ka ni Anday. Agpakpakaasi ka. Ibaga madyaking gagara ti panangdanog ko kinkwana. Anya! Nay apay, anya man ang tinaramid mo kaloy. Nagiinom kami nga raw, kahit nagkikinantyaw kami. Basol namat kami. Naglaing agkantyaw. Sa hindi kinantyawak mo't napikon. Linayatan nak, iso nga inuna akon Dinanog-danog ka sa aktim maray. Anya! Minkan kasarita ni Anday, amangan mo idarom nak. Ay, sige. Siya kung ti makaamaw lakay. Di ka madanagan. Andi barok pangasim ka diya. Di mon idardarom jay asawak. No, anya man tinaramid ni kaluyken ka. Ay isa kung ti agkid-kid daw iti dispensar wano pamakawan. Pasensya mo jay asawak baraw. Awawatom kumalatan ta. Pasit siguraw ti panaglakay na ti kas jay nga ugali na.
Umababa nga men ti kordon ti may sa tao no mapanan ti edad ako nada. Kita niya matinaramid na di bibig ko. Hey, nabtak. Gapuit ti panang danok na kanyak. Ay, naan di baro kaya. Ipagpagapumla ko man kanyak. Agkumari kami kaninanang mau. Ta inanak ko iti bunyak ti kabsat mo nakaw. Kani di na panatawan, imutang ni nanang mo kanyak iti 5,000 pesos. Nagbayag pa'y kiidiya, sana nabayadan nakaw. Ha? Kani di naulaw ni nanang mo ijay simbahan. Siya tinangitaray kuwa na ijay ospital. Malagip mo da ita nakaw. Wala. Malagip ko na na. Ken, inikak pa'y gayam ni nanang mo iti 2 abag. May sa sandal, ken may sa sit-up plato nakaw. Ha? May bagpagapumla ka din kadagitaan na araramidak iti inam, barok. Di mo nidarom day asawa kuwan. Kan tinawon pa'y gaya, marigalwak di kabsat mo nga anak kaw iti bunyag. Agparinto mga kiti sangwanam baraw ka. Pagawanam ko man di asawa ka. Ay, pagpasensyam ko man baraw ka. Ala, tumakder kayo ni Tarana. Di kayag pa rin to mga kasta. Nagkalasakitaan. Sige, pakawanay kong tasawa yo. Basta di nan ulitan tikas diyang inaramid na. Wan baraw, di ka madanagan. Bagbagak to jay asawa ka. Ong taki di kastaunay baraw. Kumusta nga Maria Bakay? Anyat imbaga ni Anday. Ay, awanan ti rumpo nga pagdanagam. Tanapakawan na kan. Di na nituloy ti panangidarum na ken ka. Agpaiso bakit? Wine, nagsangit-sangit hak iti sangwanan na. Tapno maasyan kanyak. Kat nagkurima iti naramid ka. Naasyan siguro kanyak Ay, naglaing ka talaga, Maria Bakay. Magkan ka. Basta di mon ulitan, di kas nga inaramid mo Wine. Wait. Promise. Saan na pulos? Bakit? Mabalin na buludan ti motor mo, Bert, baraw. Ha? Ang mga numay dungpar kayo. Ang mga numadadal ti motor ko, tatang. Papanan nyo aya? Ay, unay mo, tikas ka pa nagsasaumon, Bart. Ha? Apay, awan pa nagtalikmaw kan ni tatang maw. Saan nga pa, tasyuman na kayo lang kaimimutan nyo mo tay. Nalaing magmotor ni tatang nyo kay. Ibagam nuyi mo mo, taing kamla gumatangain iti bisiklita ni tatang yaw. Apay nga akas tati bagbagayo na lang. Ala, ipabulod kon. Agyaman na, Bert, baraw. Inakla gumatang iti asin, iji ili, baraw. Ala, ag-helmet kayo nga ron. Kan agsubli kayo nga ron adagos, tatang. Wine! Agsubli mo la adagos ni tatang yaw. Tada mo, word of honor na. Saan alang sutday ta? Ala, wala na nang. Nagaduman ngayon bagayon. Agpupulot kayo manan. Kasanaw, kipadlaw yu launay adiyo kay kayat ti maikadwa nga mayaw. Ala, gusto na bakit? Impabulod na nga ron ay. Di ka nagsaupay. Saan nga mo niya asawa ka, Bert, dyan to'y imbayak. Jak imbagbaga, kakadwa. Tatakaloy, di kayo na yagpartikatan Nakamotor kayo. Ay, sus, expert na ito, oy. Apay, anyat pagkit kita am kanya. Kapoy, di ore agtalikudak ngagmanehaw. Yes, di yung kadidalan itinangaw, tata.
Para mo't lang iti pagsayatan nyo, ti bagbagak. Uy, hindi ka kadimanda na gan bitaw. I know what I am doing. Nay, ada ka magaya mo lakay. Agam, apaya jak nang nagtimutor asimang pay. Naka-helmet ka may. Batik ti motor ta nakainumak bakit? Narigat ang mga numa disgrasya ak. Ha? Naimbag man, napanunot mo da ita. Ala, sumurkan lakay. Ang yaman ak. Itimpla anak man iti kapik bakit na malaminak mo tayo. Wine. Sige. Mabiit laang lakay, wine. Ayan ni tatang nanang. Anyamot din. Naidong parkanumot di motor ko. Ha? Kasano aday dong park saan mo't ang nagmotor ang nagawid idikalman? Imbati na kanumot ijay bird dyan ta nakainom nga main. Wen, imbati na. Ngam pati tulbek, imbati na mo. Di na inala. Isu nga inusar na gaya Anya? Ay, mabait laang nga raw taringak ni tatang yaw. Ay, sos. Ay, agtanang ka di ka agong ungut wine. Diyak kayat nga apaam ni tatang yaw, wine. Kat, kumusta jay motor mo ngay manong? Problema nga, Rodmerna. Dakkel ti magastos. Kat, pabayadam ka ni tatang tabasol na mo. Ape ngamin ngayon bati na. Una, agudwada iti nangidong par. Ada ni Bert bakit ilambag na kaya ti maungtan. Malala, dito'y kalaang silidta ka lang. Siyak ti sumangok ni Bert. Ibagam nga awanak. Ni bagaklatang adakan. Awan ti rumbo nga pagdanagam ta. Siyak ti makaamaw iti amin. Awan ti uraya sinaw ang makasagid ken ka. Siyak ti mangsalaknib ken ka, kalaw. Nalabas kayo mo at tao. Awan mo sabsabalay. Ang pagbayadam tamayaw. Ken maysa. Awan mo basol na ijay. Ta sa ama nga isuti ng idungpar ija motor mo. Wana, ngam iso nga rin tinang bulod kan nang ibati. Imbati na di naman la imbaga kanyak. Tauray siyakla ko man tinapan ng yawid iti motor ko. Basta awan basol te amayo dita. Jay nang idungpar te ing kasingirawin. Nanang, bagbagaan nyo mat ngamin ti asawa yo Saan ngamin abas tagbulod-bulod iti gamit no pabayamot. Di namat amo nga iwanan ti bulbuludan na. Wine! Pagpalinan nyo mang ngaminan a big issue dayta. Panggapwan nyo manain amanggura iti amayo daytan. Nanang, ibagbagakla ang tirumbang nga aramidan nyo. No amoy abasol ni tatang di yo kaluban ti mading aramid na Bagbagaan nyo. Amin na tao ada pagkapsutan na. Awan perpekto a tao merna. At daya mo nahustuan na tao. Awan! Sa bali mga ngamin ti pagawatan nyo iti bagbagami kada kayo. Tagidaksan nyo adagos, kagpay sumot amin dagiti nga ibagbagak. Ala, agawid kakit din. Tapa nagluluto manan. Ing kailutuan jay asawa mo, tanay, aldawan. Maturugtan, kaloy, rabiain. Sino ayaday takachat-chat mo dita? Ni kumparik na ito, oy. Ala, maturog kan. Sumaruno aktaon. Ay, di mo nga rod makaturog, no awan ka akabay ikaw. Umay ka umabayin at arakupin ka lakay. Arak mo pampala tapungan. Ala, maturog kan. Madamdama aktaon. Aywan, limit intun bigat ti pensyon maun. Wine, apay aya. Agkuyog tantaw na mapan mangirwar iti pensyon mo. Ta adagatanga. Sige. Masapat ang nga rod nga agreeng intun bigat. Iso nga umaykan. Tamaturugtan. Napanad nga tani kaluy aya. Itay pa'y ngagriring to'y cellphone. Sumbadak man.
Tama nga no na patagawag na ito. Hello? Hello? Asino na ito'y? Sika, asino ka? Siya ti asawa ni Kaloy. Ay, kwa, lolok ni Lolo Kaloy. Ayan na ka di? Ayan ni Lolo? Agdigdigaws. Ay, akin anak kadikin ka. Kat, anak dak na ng kantatang ko ha? Sige, bye! Nagloko day jayay. Nagpiluso po mo nga ubing day jayay. Asino nga po kum day jay, Kaloy? Saan mo nga maamaw ta ada iji Mindanao na jay? Anya? Nakapilpiluso po mo day jay nga po kumaw. Amumatan na kitang tutubo ita. Sa malay, iti ugali na. Saan mo nga amin Adalata mo dagitay matinaw. Nan, itan mo kit na iti kagudwa ti pensyon mo. Tayo nakgatangan tayo kunak agatangag. Umuna kanton nga agawin ta amang ano mabayagan Mano amin day to'y, love? Bilagam umdas ka din na ita balunam nga agawin iti lugar yun. Jenny, my love. When, my love Kaloy. Thank you ha. I love you. Gusto ka yung tinaydanon kanyak, Jenny? Um, Katsikamot alakay, arsab ka! Idarom ka alakay! Nanang, pangasiyo. Tiyo'y darom ni Kaloy. Please. Agulimot ka! Menor de edad ka pa ilang. Ngam nakirelasyon ka itilakay nga arig ng lolo mon. Ha? Agsagana ka si kalakay. Idarom ka! Si Maria bakit? Si kalagan ti ayan tinamnama. Si kati makisarita kadang iti dadakkel ni Jenny. No kasapulan ngagsangit ka ngagpakaasi. Aramidem. Nagulbud ka kaniya, Kaloy. Kunam nga apukom dayjay. Babae mo gayam. Maudin dayjay Maria. Talagang agsingsing po itakaon. Please. Rimot labnak. Tulungan nak nga ron, tapno sana ka mabalawd. Kasaritam nang iti dadakkel ni Jenny. Ibagam nga dasakit ka. Ibagam nga adda kanser ka. Nga addan taning tibiyag ka. Tapno masyanda kanyak. Kun ibagam apati si kakat adda sakit na. Ibagam nga damot ten taning tibiyag mo. Maria. Daytoy pay! Sige, kung paanak na ta. Basta tulungan na kiti problema ko ain. Ala! Yimpakim amin na nagargarat. Mauta pumanaw kan, Kaloy. Di kan pagananaw. Makamukan itibiyag mo! Nakabalo din ni Tata Kaloy, nanang. Ikaro na, nakipagbaludan tinagbasulan na. Lakayan lang arudan ng nagbabae pa lang amin. Kat menor de edad pa. Uwin nga rod Ay. Naliday kayo, mat. Apay, maasyan kayo kan ni Tata Kaloy? Maasyan kayo itikaskan kwa na? Ang naghalas ti aramid na? Saan nga iso ti pakaasyak? No di ka ti bagay anak ko. Nanang? Naunday a panawan ang nagibturak iti denana. Nagbalinak abulsag gapuken ayat. Itala matauhan anak ko. Nasayat mo, tanatauhan kayo nanang. Pakaragsakan mi dahi tangagkabsan. Nanang, kat di kay madanagan. Saan da kayo abaybayan? Ipaay mi amin ang kasapulan nyo. Nanang. Adda kami akadwayo. Iswa saan na narumbang agsapol kayo pala itikadkadwayo. Datayo, tagkakadwa na nang. Uway nanakaw. Kapasensya kayo no nagbalinak asukir kada kayo. Siyak nga inayaw, tinagbali na sukir kada kayo. Hey,
Nakababain pa ikinday, nanak ko. Lala, bayan tayon tinapalabas. Lipatin tayon nanang. Ididamo aklo na kanay kawaak tagmay may saak manen iti kamak. Ngam bayat ti panaglabas ti aldaw, ininot matla na ka-move onak. Katita naragsak kamin kadagiti anak ko kan kadagiti apu ko. Pasarayag pasyar kami, isasaan na ka maboring iti balay mi. Alakastahan ti gayem mo, Maria. Alaga gayam, di tamanan, tinagpatinggaan day tapakasaritaan, ti may sakabsat, dito'y drama tayo. Manang Biyana! Musical scoring, Eli Palacio. In your nose, para ti script, kan para ti drama, ti gayam yo, Jenna Almoite. Agyaman kami manan, God bless, kada tayo amin. Manang Biyana! Naimbag ka naragsak nga oras iti tunggal maysa. Welcome kayo kanayon dito YouTube channel Jenna Almoite Drama. Kapadasan ni Kabsat Tino sa napudno anagan tintay patangatang ngay drama ita. Nga makablawa mampay ni Aljor Dalipe, Kabusi Villa Santa kani Maricar Tibayan. Kastimanti ko na ni Kabsat Tino. Dear Manang Biyanang, adda ka lugarak ano mabartag kat maamnesia. Kat dinan malagip da gitar aramidan na. Adda na diskubrek apag kapuyan na kat ginundawayak mat dayta. Rogyak man nga rod ti agsalaysa. Luis Barok, ay, damag ko nagsildukan san. Mabalintag singil? O na yan, di yun maiturturukan tatatino. Kasapulak met nga min, Barok. Taigatang ko matitilako. Manoy ati utang ko, tata. Limagasot lang met kidi, ah. Daklabanag daytan. Dayta limagasot ti paspasabat mo kanya akong, tata. Pasensyakan, Barok. Wen, bayad ako. Tapno awan may bagbagam. Uray ko mano 5,000. Limagaso mo lagayam. Dito tibahin ko. Tita kayo. Na, magluko day taon. Ninapayawat na yung pagmat. Nasakit tinakam ng agbayad iti utang na. Agutang-utang kayo no nasakit mo tinakam yung agbayan. My goodness, kide. Kung namutlan asino ang baklang day tataw mo. Ha? Nay, Pagtiling? apay, asino ti ka, Pam Luis, anak ko. Dahil di ala kay Alfonso ananang. Kung namutlan asino ang kabaknanganan huwag sasaw. Ha? Bayalan na kano ti biyag kon. Na, apay aya, anyat nagapaan nyo kadkwana. Apay akas tatimbagana. Kasano nanang, pagbilagan na ti kalsada iti Rick, sano masagit itilugan ti Rick na. Agungat. Apay, kukuha na ti kalsada. Pag naan nga ron nga iti motor. Pagtayabag ki din. Ay na, kasla di mo na iruwam ti ugali day chay anakay. Pasot siguro ati pa nagkabaw na day jay. Saan nanang? Talaga kiti nagalas ti ugali day jala kay ah. Malala, baybay amon. Ingka kaamangalan anak ko, nakaluto ako. Anya masidaya. Nagsigangak iti ikan. Basta maning. Ikan la akanayo ng tilutlutwan nyo. Nagsidata mo iti karne, idi kalman anak ko. Amuyo mat asan asumrag ti fis iti karabukub ko nanang. Jak manganing, napsuka ko. Mala, ilutuan ka nga ron iti karne asidaem, anak ko. Malala, mabitlaan. Hello, nanang. Ay, agat arak ka. Ay, walay. Umanak ka manay. Ninanang ko na ya. Manuti ka dya kwarta. Iba kamta, ikan ka na lang. Ha? Apay, nagsweldo ka na yan. Wala na lang. Iso nga ibagam no manuti kayat mo. Dahited ko kin ka. Yag mo amin ti kwarta mo, tay dulin ko. Tapno saan mo apagbartek amin.
Reglado na na. Nonya tikid daw tinakitid ka. Toy, nanang. Kukam amin datan. Nang, inikan na kay sama ni Manong iti kwarta itay. Wine, amumutan ti kabsat mo. Basta na bartag, itid na amin na kwarta na. Agag, pay nga agag. Samat lagbalin ang nalailo ni Manong no nakainom. Wan nga ro da, sapay agat arak. Arakop nga arakop, kasla na ililiwan, kadag kabalay kabilaang bait. Talagamot na itang aarak anya nanang. Pagbaliwan na ti ugali ni Manong. Pasingputan na. Mayat tipik to ti arak ni Manong Luis nanang. Wan awang pay ki di ti kaapanan mabartag. Angam no limpyaw ay adaw ti kaapan na. Arsagid launay no saan anabartag. Isu na laeng tano kanayunan na mga ro ti uminom ay amangan no makaalamot iti sakit na. Di mangarod pabagbagaan. Wen awan, ngam kalpasan ti sumagmamanong aldaw, agsyat tumanan. Aywan, pabulutan dakman pa iti sangaribo yun nanang. Andang amin bayadan dagiti apo ko yung iji pagadalan kat saan pa ang nagsweldo nila kay ko. Kisayak pay laeng tay kwarta ni Manong mo Sige nga ron nanang, sana bale, tadi na siguro na mo nga dakwarta na kada kayo. Uray di na amo, anak ko. Ngam isublik mo laking kwa na ti kwarta na no saan anabartag. Tamangan no kasapulan na. Itadyo ka amin kanya ko na nanang tasyak ti mangidulin. Saan, anak ko? Ang mga numagastos mo. Sa nga ribulaang ti itid ko. Tata Tinaw, umutang akman pa iti may sakaban na bagasyo. San apa nagimot, Marie? Ngumad napay tay aglat-lating utang mo dito isturog ko. Balasang ko. Bayadak tumulang, nagsweldo nila kay ko, tata. Idi pa lang ibagbagam tayo ta sweldo nila kay mo. Ngam din sama dagsusweldon. Tadi kamot makabayad din. Ay kwa, na-delay nga minti sweldo da, tata. Ay, nako. O sige. Ikan kay di bagas. Ngam 5 kilo lang Tane, malugi akmat no itid ko amin ken kaalako. Agbayad ka kuma. Uri inutom abayadan no iso. Wento, tata. Di ka madanagan. Tanog sweldo nila kay ko. Parbango nagtuti umayag bayad kan ka. Lumabasak pa tata. Ne, nabartek ka man ng Luis. Apay, naginumamanen. Iyan, tibalay da kumparig tata. Ewan, mano tayo utang ko ka? Bayadak ma. Ay, awan utang mo kanyak, Luis. Oh, imposible Ang mga noon nalipatam lang, tata. Mano tayo utang ko dito istorma. Awan nga rod. Tay kabsat mo ti adu ti utang na ditoy. Ni Marie. Abay, mano ti utang na tata? Ay, adu nagatidog ti listahan na ditoy. Sige. Nabayad akong ti utang ti kabsat ko. Ha? Sigurado ka, Luis? Amangan no, bartek mo lang dayta. Asa? Mano ti utang na? Ibagam, tambayan ako. Kasi maday siya kabsat ko. Patkag day siya kabsat ko, tata. Iso at tulungak. Naimbag nga oras mo, Tata Tino. Umayak man nagpauna iti utang ko. Ha? Mabalintag pauna oray sa nga ribo pailahan. Ha? Ang kwa. Katwan awan problema. Ay, agyaman nak. Adtoy tata. Inton sumaron naman ng titanduma nga utang ko niya. Ay, uwan, Marie. Ayos laang. Nasaya at nakariing kan Luis.
Nabarbartek ka man ay nasimmangput idi kalman. Nagsweldo ka idi kalman. Saan? Ang mga no inyinom mo amin ay nakwarta. Jak nga rod malagip. No asino dyan ang tudak iti kwartak na na. San aya da kayo dyan ang yawatak iti day dyan? Nay, ay saan magtanak ka? Ay na, day tangamin timadikan ka. Tano na bartekan, adaw ti di mo malagay anak ka. Wano? Narigrag ko nga ta. Nay, ang mga mono, inggatang mo amin ni ti arak. Saan nanang? Tadjay katrabawak tinagilibre itin shot me. Birthday na ngamin. Kahit, ayan na nga rodon nga eh. Jak nga ruda mo nanang. Jak mo tin malagip. Kaslaad da ng tudak. Jak malagip no asino. Ang mga no di katrabahwab. Ang mga no impadulin mo kunkwa na. Ay. Damagag to mga agpaisugan ko na nanang. Di na mo ka numalagip no asino dyan ang tudan na iti kwarta na day dyan nga anak ka. Ha? Apay? Napukaw ti kwarta ni Luis? Win nga road. Kasusweldo na pa imo nga road. Uray kumaano impadulin na laang. No kasta, talaga nga ron nga addadag itay mabarte. Adidan malagip ti inararami daan niya. Ay na, pudno day ta. Kat may santi anak ko dita. Amangan mo ito narigreg na. Diyak nga rood amaw. Nga may puteng na mulat nga ibaga kasla adda ka no nang iyawatan na iti kwarta na. Ay na, imahinasyon na ladaytan. Amanga no impartek na kidin palusot na laang ng daytan. Mabalin na yun nantay utang ko, tatatinaw. Ay gatuan anya ti utangam. Ni, itaman pa akas laganado kayo agpautang? Ha? Si Kamat. Sigod mat. No ngay may sakaban man na abagas ti utangag, okay lang. Ha? Ay, oo na. Basta agbayag kawan. Oray inu tumabayandan. Tinapatag, makabayad ka. Alang tata, may sakaban ti utanga kon. Agpaunaak manan inton humay alawas. O sige, awan problema, Marie. Nene, ni Luis di lumabas. Kat may basang-basing nga magmagna. Padagasik man. Luis! Barong! Lumabasak pa eh. Tata! Dumagas ka pa, Luis. Tada ibagak. Ngate bagayo. Tata. Nabartik man ang dayto. Nagagat nagbayad iti utang na nung kastuya na bartik. Luis Barok. Naurnong man ngamin ti utang di kamsat mo. Amangan no kayat mo abayadan. Nagsildo ka man siguro manen. Oo na. Manote utang ni kapsat kuya. Bayad na kami ng tata. Mapit lang, talang tilistaan. Dahito ni, kita 5,000 amin, Sige, sige. Bayad ako. Mas asya na kami ni kapsat ko. Lab na lab ko kami. Isuot tulungan man. Ay, awan mo, Luis. Arak sa mutan ti papapadan ti swildaw. Saan mo tayo siya tagas-gastos? Nagin-inom kami. Iliblibri da. Kahit, ayan nga rin ti swildaw. Apay aka na yun na maibus ti kwartam. Ay, siya nga rod malagi po na na. Ang mga nung narigreg ko marila. Ay, liklikang man nga minon ti arak. Ang mga mo't nulukluk wenda kan dagiti kainumam. Ang mga no isuda ti mga alay ti kwartam. Saan na siguro ang maraming tigas tananan? Damagam tuman nga rod kadakwada. Tama nga no napidot da kat naidulin da. Awan serbe, ti pa nagtrab-trabahom no kasta. Kanayon mo amapukaw ti kwartam.
Ay, anday ta. Nanayunan man ng tilang ko. I-display amin dito yan. Nanayunan ti kanan siya ko naman. Saan na siguro pa nagtakaw di kastoy? Tadyak mo't takakawin ti gatgatang ko kadag ito yan. Itadamot kanyak. Tata Tino! Imadutila ako yun Si kamag gaya mari. Umutang ka kadimanan. Ay, saan pa'y tata? Umaya kag bayad. Ha? Sigurado ka? Bayadam amin ng tayo utang mo. Wen, tata, tane. Sana kaya't di asawa ka morno nga nakiti utang. Kano mabalin, dinan kaya't nga umutang ak. Umutang ka na taang. Okay lang mo't kanyak. Nala, bayadak pa nga ruti utang ko. Makitan to no umutang ak manan wano saanan. I love you, Nana. Hey, sa kamula na lambing kanyak nga inam no nabartek ka, Luis. Kahit yun tayo, kwarta na lang. Ikaw na Yugmaw, no data iduling ka. Syakti mang iduling, iti kwarta. Toy, Nana. Nagsuldo ako. Nasaya at may tasaan anak pukaw ti kwartam ita. Kukuha yung data, Nanang. Aywan, agsukat kayo. Tayo makimisa. Anya? Ay malumay, nawan misa itan Ito rawan misa. Basta mapantayo yung simbahan, Nanang. Tayo nakmang ti kwarta. Ha? Alagi din, Nanang. Agsukat kayo. Tayo yung simbahan. Intay makimisa man. Manong Luis, anda kwartam dita. Awan kwarta. Dumalawat ka mo titi kwarta, Mari. Agsusildo mo di asawam. Orang nga ruti masusweldo na manong. Alan apay no saan ka nabartok na kay memot ka. Gumno nabartok ka, naparabor ka. Basta awan kwarta. Ibaga mi di asawam, tadoblyan na ti panaggagat na. Tapno maipain na dagiti kasapulan yung nga agiina. Jay na nga raw jay kabsat mo anak ko. Sala na lambing mo kanyak no nabartek. Agay nga agay. Angam no nausawa na kaslaawan lang. Naimot pa'y ako nayo. Garud Mayat sangag pa'y suno kanayon mabartok sumingpot. ay, manjak no siya. Isumula ti agbalin akaasi no kasta. Makaitin iti sakit day tanalabay sa panaginom iti arak. Sa bagay matkit di Angam kaslag tinumo nga ro ti panunot na nukas di makainom nanang. Kaano ti suldom ngay, Luis Barro? Apa damdamagan nyo, tata? Kat awan mo't utang ko kata kayo. Ada pa ila utang di kapsat mo. Nay, apa yung sakti singiram ngay? Utang na, di iso ti singiram. Sakti mo utang nga. Ha? Ay, ne. Madinsa talaga ti jar mo No saan ka nakainom? May mayat saan nakainom ka? Sasawin nyo mo, tata. Kasusaman nga aldaw ti pa nagsusuldoyo. Saan? Uy, awan nas ka na bayadaking ka, tata. Awan utang ko. No kahit mo, ilibre ka ti siyat ita. Kahit mo, importe ti isat ta. Impaw iti ka anak kakidya abroad. Kastaya, ramanan tamang nga ron. Deta imported nga arak yung tata. Manoyat ti utang di kapsat ko, tata. Kunak no nakabayadan. Saan pa'y barok? Imutang mga minmanan. Manoya, tambayad ako. Lab na lab ko ngamin ka. Kasi man dadya kapsat ko, tata. Mangutang pimanan. Gapoy ti kinarigat ti panagbiag na. Patpatgag dadya kapsat ko. Oray ni nanang ko. Patpatgag na to. Dahito iti listaan. Dahita, kita mo ti utang ti kapsat mo. Diyak mabasa. Iba kamlatan naman o, itid ko.
Ay, at dapat yung utang ni insan mo ang karda. Amang ano kaya't mabayadan? Ni insan karda. Manuti utang na. 2,000. Bayada mo nun tapat pag gumasama dahil ka sinsin mo. Oo na. Sige. Padpad ka kami ng kabagyak, tata. Masyanang mo't lang iti dahil siya karda. Ta, nariga mo lang, di pa nagbiag ta. Ta, agsakit siya asawa na, tata. So, sige man lang. Bayada mo tanti utang na. Ay na, awan makamoy tararamida kini Luis. Tamis mo ani Luis, di na malagib tararamidan na numabartag. Nakaganan siya ang manana. Iso ang nakagatang ang manan tinayon tilahog dito istor ko. Itisblik manan dagito inayon tilako. Manayunan manan ti mapaglakwak no kastoy laeng. Nay, adamo paglutuan mo dito yung istor mo, kakatinaw. Aywan ka. Tagluto ak man iti pang merienda. Isupay ang nayon ti lakok. Umigpigsan saki diti kitam dito istor mo, kaka. Imadupay dagiti lako maun. Medyo. Adamot basit. Hay, dyan ako awan manan. Napukaw manan ti kwartanan. Nagbartok mga minon, idi kalman. Awan serbay ti pa nagtrab-trabaho na. Tawa mo mauro-urnong na. Ay na, gagangay iti baro ang kaka. Kaduan mo't abaro dito ayan tayo kat kasta. Iso ang mairwam kan. Tatatino, naimbag ta nakita ka dito'y crossing. Ay, nandiya istor mo. Naura man. Anya! Ay, imposible matay tanaa. Kat no pinanawak laytay. Tadala umay ko gatangan dito eh. Nauram nga rodon. Pinanawam samot ngamin na nakalukat ti paglutwam. Ha? Ay, wen? Allah! Ay, nalipatang agpaisong inidip jelot-luto ka bananak kayo. Ala, awada! Naikimusan ti istor mo, kakatinaw. Naimbag ata na ilasin ti balay mo saan anairaman anauram. Ay na, awanan ti pagtatahunan ti pagbiyagang. Ay, kasanuak pa itan nga eh. Awanan ti pagsapulang. Agurnong kantumanin, kaka. Tapno makarugi ka manay. Nay, si kamagayam, kakatino. Anya dagita in karatay mo. Lakum dagita. Huwag ka, kapilitan nga gisursura kitilang ko kuna. Tawan mo tantay store ko. Nala, idisum nga raw ta agpili ak itigatangag. Agpili ka kaka. Daytoy man ikan ken karne. Ken dagitoy natang mano amin ngay dagitoy. Saan mo nabayadan dagita kaka? Ipadawat kon. Ha? Ay, hapay ngay. Ay, malugi kan Ay basta, ilibre kung dayta kada kayo. Intong pigat, magidagasak tumanan iti sidaan nyo kaka. Ha? Ay, bayada ka, tapno at daganan siyam. Ay, basta saan, kaka. Babaan na kumalaang iti kahit kong aramidan. Basta, padawatan kayo iti lakok. Namiris ko aga po iti kinaswitik ko iti kalabas, iso na pasamak ti kasjay iti store ko. Nalabit na karmaak, gapo iti panagsasaur ko. Kat gapo ta mabaina kamangipudno kada Luis kanti inana iti inararamid ko. Bimawi ak kadakwada babaan ti panangiliblibrik kadakwada iti isursur ko alako. Kat ita nakaurnungak manan, iti pinagpatakdar ko iti store ko, kat jakon inaramid ti kas iti inaramid ko iti kalabas. Alakastan, tuy gayem mo, Tino.
Alaga gayam, di tamanan tinagpatinggaan day tapakasaritaan, wano kapadasan, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! Musical scoring, Eli Palacio. Enyornos para ti script kaniti drama to gayam yo, Jenna Almoite. Ipapaay kada kayo to YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless kada tayo amin. Manang Biyanan! Hello gagayam na imbag nga oras yumanan. Welcome back to my YouTube channel Jenna Almoite Drama. Pakasaritaan, wano kapadasan ni Kabsat Raymond saan naapudnoan na gantintay i-drama. Kani patangatang itangam sakbay na, makablawang padagiti kakabsat da Marita Kokya, Alan Bartolome, kan Susan Ronquillo. Kastimanti ko na ni Kabsat Raymond, Dear Manang Biyanang, awan maanusa ka trabaho, aminado ka maisaak, asadot, kat iso tinak isalaysay. Makabandog mo tagtalam. Nagrig ka tibiyagan ay ati manalam. Kaya't ko tagbirok iti sa balya trabaho. Anya kumangay mat at trabaho ti master kam katawan mat nalpas mo a kursaw. Padasa ka tag konstruksyon. Ay ayaban na ni Dario agayem kaw. Makaamo ka. Gampanag kunak, isumat lang ti trabaho ti agtalon kan ag construction. Unang dakil mo basitin. Adyan baga ni pare Dario asweldo iti konstruksyon. Ay, katadalatakin ka ang arod. Nasaya at magnudakkal ti sweldo ako nam. Sa mo't unay adakil. Ngam dadakil mo basitin. Ngam ti sweldo ka makitangdan. Awanen ang arod ti kadwak a makitangdan. Kapilitan ananang. Sana bali. Adamo da saling kan mersi a kadwak a makitangtangdan. Nay, nakasagana kan paray. Uwan paray. Excited akong kat iti baro trabaho. Kahit nagbalong ka mo lang. Una paray. Nasayat nga rod ano kasta. Basta saya atam ti trabahong paray. Di ka agsadot sa daut. Tapno saan ka amaikat. Adamang bambantay kat kada tayo. Kasta iya. Uwan paray. Para kanyak. Ayusan dahi ito at trabaho. No nainot ka laki day. Agbayag ka iti dahi ito at trabaho. Marinita, awan mo ti anak mo akadwam. Napad nag-construction mari sa leng. Dakkel ka no ti sweldo na ijay. Ay kat mayat no nagbirok iti trabaho na anak-dakkel ti sweldo na. Wen bareng makagatang mat iti naimimas basit a masida. Tapno saan akanayon anay gisanat natang ti masidsida. Ay may mayat mo't lang tinateng, mare. Mayat ayo-tayo pa iti saksake. Wen hingga may itatabo makit ti tao. Agbirok matingiwat iti sagpaw na no kwa. Wen mo't kit di Ang anya nga iti mabalin, no saan tayo mo't akabailan ti gumatang iti naimas amasida. Wen nga rod Ay, kati anak mo ngay mat. Apay ngay, asaan mo akadwa? Ay, aggurigor mo't nga rod. Day tapay ti may nga ikarkararag ko mare. Saan tayo ko maamaadda ni tinadagsin na sakit? Tawan to pa'y may gatang iti masida. Day tanto laki di magastusan iti ospital. Nagpudo magahin dito construction. Nyamot ti kastuyan. Kasla maaday gimpirnaw. Sapay nasakit ti sikit kung nagkiw-kiwara ti simintaw. Ay, may sa oras pa iti urayahin sa balance break. Diya mo mabalin nga ito gaho uri pagbik ko ma. Tadama agbambantay. Babawi masimbra dito at trabaho. Nailaw anak lang. Hop, lupa sila makalawas. Uwik katakaw. Matayak no kosto iti trabaho. Uri awawan. Kumusta nga iti trabaho, Raymond? Babaway kasi mrek iti construction. Tapay mat? Matayak no kas iti klase iti trabaho. Saan mo man na maanusan? Nagpudo nga raw. Kaslapay matukol ta si kung agkiw-kiwar iti siminto. Uri awan na. Lepas sila makalawas ko jay.
Apay ngay ni Dario ka maanusan na mait. Talaga kidi asadot ka? Isu atas na itikas dia trabaho. Siya ngay, saan ko abagay itikas dia trabaho? Ay na, nakapilpili ka. Kawamba nga rod nalpas mo nga adal. Oray Adamo siguro may maya dita trabaho. Agbiro kak to iti trabaho, alinong ti pagyanak. Talaga kit di asadot ka? Di ka makaanos iti trabaho. Anya? Ay, naalam na ti sweldom? Di kan sumrek inton Lunes? Inan anusa lang in lepas ti makalawas. Tapno malak ti swildok paray. Talaga dya maanusan ti construction na trabaho. Ay, awan na pare. Kasano kang agbiag ngayon no kasta nga agpili-pili kamit iti trabaho? Ano pa'y masiguro mas traga ka trabaho paray? Oray niya, basta sa nakapudutan. Kaya ko tilinong. Mala, makamu kang rod pare. Di ka mo't mabalin apilitan, uno igawid. No di mon kaya tiyag trabaho. Nanang, kura tayo mampay. At ako magatangag. Dahita ngamin ka. Dakal matiswildom. Ngam di mo pa'y inanusan. Tapno makasidamat ti karne oray linawas laang. Tapno di kan agdaw-daw at iti kwartam kanyak. Oho, di maanusan. Di kay madanagan ta agbiro kak iti sabali at trabaho. Kaano ka ngay agberok? Agi nanak pa iti sumagmamanungal daw. Pirmi abanog ko nagtrabaho iti construction. Apay di pa'y laumanay agpat nagapanaginanam. Inta ka makitangdan, tay supay titangdan mau. Nadudog ti bagi kon. Dakpay ka ba ilang tagtrabaho? Iso nga agi nanakpay ka di. Imbagman marsay tadakan. Apay, naimbagang kan? Wen nana, kuna ni nanang nga agina naakpay. Angam, masikura na kun ijabalay nga awan ar-aramiden na. Ay, imbag ka pa'y balasang ko tanagagat ka. Ngam di anak ko ngay. Saan na manusan di trabaho na di construction. Ay, makalawas na lang imik katan. Ibaga ka sumurot kanyak ita nga masadot. Agin na napay ka no. Tanadudog ti bagi na iti construction. Anya? Ay, atin na pa'y ngarot ti babae, Mare. Ay na, nakunampay maray. Diyak amo, no niya titurong ti biyag ni Raymond. Sayang nana. Sapay adamot itsura di anak yung. Angam, sadot mo't gayam. Sana bagay ti agpamilya. Sigurado amatay iti bisin ti pamilya na no makiasawa. Ay, kan awan mangayat kan kwa na babae, no amuda asadot. Nalaing mo't kat dagiti babae, ita. Pilyan damot ti lalaki, ang makabaal amang bukol iti pamilya. Isu asika, barsi balasang kao. Tagay nagagat ka. Taymit lalaki ang nagagat ti pilyab. Tapno saan kanto nga agbalin ang nakakaasay. Wen nana, talaga apilyak tay lalaki ang nagagat. Uray saan abak nang. Basta nagagat, kan saan anaimot. Ay na, baka pabanog mati agmalmalon nga agmula. Nagsakit ti sikat. Ay kagina kayo nananang. Tano makainanakay ka mangantayaw. Nakaluto ako. Ay ka nasaya at mata na panunot mo tinaglutaw. Kapilitan at mabisina ang round. Apay, mabisin ka? Uray agmalmala manakaida ka? Apay kita saan ngay. Handa mo buksit ko ang makarik na itibisin. Ay, atew na kapay ni Mersey. Tauray kagap-gapo na iti sakit. Agtrabaho latta. Ay, kumusta gaya mo ni Mirsay? Kasla, kailiw ko makita. Ah, apay kumamay ta kailiw mau. Medyo kras ko nga raon. Saan ko pa yan ay baga kang kwa na rinak? Tiko na, kayat na ka dayjay. Ay sos, awan lat amo ko, nakayat na ka. Tasadot ka mat. Para makita nanang. Amok nga damo pa naggusto na kanyak. Pag kuna amay, Kanayon ang matiliwa no kwa kita-kita na. ay sos, piling ka mat. Amom nga raw, no anya ti adda iti panunot na no kas akit kita na ka.
Ay nauri po niya ti kunak. Kaya na ni Mirsay. Daman na biro ka kung natrabaho na nang. Mangrugi ano bigat. Anya nga, iti trabaho. Mayat siguro at trabaho da jay ta andamot iti linong. Anya nga, Rod. Dishwasher iti may sa panganan. Kabailamad siguro day ta trabaho. Tatrabaho pa yan, ti babae day ta. Trabaho mo lalaki Talalaki nga ro mo ti birbirukin da dishwasher. Mala, say-saya atap nga, Rod. Barang day ta ti may bagay kun ka trabaho. Awan mo nga ta ti reklamo maun. Saan mo amay bagaan na pudot? Ay wala. Iso nga ina man agaram. Kakaiso na nga dantong trabaho. Mabalin ko ti mga asawa. Anya? Kasi ino kay ti armam? Kini nga Mercy. Inakpasyaran no madamdama. Agdigo sa alaan. Ay, di ka laagbaen. Naimbag ano kaya't nakadayjay? Ay na. Kaya na. Dantong nga rod trabaho kan. Nakapasyar ka mat, Raymond. Ada ka di bagam? Ay, wah, Mercy. Mano nga mingal daw, adi ka nakikita ka. Mailiwa maganggan. Anya? Ha? Abay kumamot ang mailiw ka kanyak ngay. Agayata nga rugeng ka. Ha? Mabalinti agaram. Ay, ikwa. Pasensya ka na. Ang agbirok ka laangan iti sabali nga armam. Api, hindi na kayat. Pasensya ka, Raymond. Ngam awan pa naggustukan ka. Iso adiret saan kan. Agbirok ka laangan iti sabali nga armam. Ay na. Apay nga ibalibag mo ti ridaw. Apay akas ta ti jar mo asimbang pa. Piling beauty babae. Di nakakayatain. Di pa ilaka gugod. Ni ka di Mercy ti dakdak ka matam. Ta sino kumapay nga Di nakanuki di kayatain. Kunang maila nakapimpintas. Igaputa saan na kan akayat. Kastan ti ibagbagam. Panunutan pa'y Luan niya ti rason ti di na pangayatan ken ka. Tanya kumangay may. Katap mo na asadot ka. Saan nakasadot? Naggagatak tupay. Agtrabaho ak tupay yan itong bingat. Si kala ang ti mangibagbagay ti kasta. Ngamno para kanya. Sadot ka. Matikas ti trabaho. Agmalmalaman nakaigam da tao iti danaw. Nakababantay makiti danaw. San lagayam a plato ti nawak. Pati kaldero nagdadakal. Adda aja maanusan ti kasto trabaho. Iso mo ilagayam malalaki ti birbirukan da dishwasher. Tapat a kaldero nginusar da nagluto. Inawak! Pagpakada ko nitong malam. Ibaga ka na ospital tinak. Kaawa bantay di ospital. Tap mo itagdamot na sweldo ko na. Naglalay nga dangay mo. No libre ti panaginaw ka. Iti may sangal daw. Naskan nga itagda. Anya? Saan mo manan amanusan ti trabahom? Nagrega mamutay. Nagmalmal man nakababad iti danom dagiti imak. Di da bambantay ang agpaisaw ti buskaw. No saan ko matapardasan ti aginaw? Maurno nga na, Mike. Di karkaraw, marigata na. Awan tinala ka at trabaho, anak ko. Agbiro kag iti sabali pagtrabaho, nanang. Ay da, makaamo ka iti biyag mo. Amin la at trabaho kat saan mo amanusan. Makabiro kag to iti nalalaka. Kain to makasapulak. Sobla man nga ramon ni Mercy. Kaya't kukumamat ni Mercy aparakin ka. Ang kaasin tulaag no iso ti pakyasawaam. Ang konsumisyon tulakit diken ka. Hinanam mo. Samit Ay, kuwar tayo man kinay. Di ka madanagan. Tayin to na da permanente at trabaho. Da kayon to matikak. Ay na, saan naman hun ananusan ti trabaho na? Ay Juan, nagikat man ay. Hadaman ni Jabalayan ang agit-id.
Ay, awanan di anak mo. Kasjay nalatan nga aglaklakay. Ay, huwan nga rod Kasanuntulaang no awana kaon. Ay, kat agnakam tumot nga tana. Sapay nasakit din akam na idibinastad ni Merce. Ah, kasta aya. Imbaga ka nga ang mga nuti kinasadot nati saan anangayatan ni Merce kenkwana. Kahit anya ngay ti kinunana. Saan ka no asadot? Ipilit na nagagat ka naw. Anya? Nakabiro ka kaon itinala ka at trabahok na nang. Anyamanan ngay at trabaho. Sitar itinalawa bilyaran. Sigurado ba't nga ta na bumayag ka ditan? Mabalin siguro talinong mat. Kung saan na mababad ti makiti danaw. Ay kat anusam nga ruden tanala ka daytan at trabaho. No kasta. Nakabirok manan iti sabali at trabaho na, nana. Ay wen balasang kaw. Bareng maanusan nan. Ay, no saan na amaanusan, talaga asadot na lang ng tikas jay, nana. Sayang ni Raymond, kunak manan. Adda itsura na, hanggang sadot mo. Ay, jak nga rod ampo no kasano kapag balbaliwan. Mare, nabayag samot ti anak mo iti trabaho na ika. Ay, kasla maanusan nan sama nga rod maray. Adamo makabulan nan trabaho. Ay, kat maanusan na nga tan-a. Maragsakan at nga rod maray. Kamaudyanan na. Adamo la na anusan nan at trabaho na. Nay, apay ngay anak kaida ka pay laang. Di ka mapanagtrabaho. Auston, yung makabulan na panagananos ka. Imikata ko niti trabaho. Anya, kunak man la no maanong sa munti trabaho. Imikat ka manan. How? Kalokwan da dya trabaho. Inak ke iyor ornos ti bula warwara endan. Inton inyornos ka, wara enda manain. Inak to man inyornosain. Makauma. Bambanugan da kada taon. Ay, awam mon, Raymond. Kastamlatan akanayon. Anya? Saan naman ang anaanusan ti trabaho na, nana? Ay, kasta garon balasan ko. Manon nga aldaw nga agid-id damanan ni Jabalay. Talaga akin na sadot nanday jay, nana. Ay, jakman ang mono asino ti malaan na. Saan mat akas jay day di amana? Saan nakmat asado ti kunak? Amangan numasapol nga ikan iti pagnakman na, nana. Anya nga iti aramidag. Saan nyo apakpakanan? Ay, kasladyak mo may turad ti mangan latan ajak ay aban balasang kaw. Sa bagay mutkit di nana. Ay na, ibigsanan ti tudo. Sapay agguruod ken agkimat. Kinasayaat, aglinong tayo pay. Ay, dito yung pagsirok niya ka siya naglinaw. Tay sumat niya silid dito ayan kaw. Dito'y kami nga rudan kalapaw ti anak ko. Ta isumat ti asidog dito'y ayan mi. May mayat ko no dito'y kamatlaan nga aglinong, maray. Mapasa ako na mapanak pa'y laang kita. Isuwa dito yung kaw. Ha! Ay! Marinika! Apa na basbasa kayo na nasa laing. Sinarukuso yung matatudaw. Ay sinarukusok ko na. Kaumay ko ibagakan ka. Anakimat ni nanang mo iji pagmulmulaan mi. Anya? Apa nga ni nanang kulat tinakimat? Tanyat kayat mo. Makimat kami amin. Ay, nagloko kan. Anya nga min tinapasama nga itapay anakimat ni nanang. Agdudo matinaglinungan mi itinagtudo. Kan agkimkimat itinakapigpigsa. Kat itinaglinungan ni nanang mo apuon ti akasya tinakimat. Anya?
Tangay ko nam nga awan igatang mo itilungon ti inam. Siya kun ti makisarita ka dagiti lalaki akakalugaran tayo. Kapag ti tinulungan na ti agaramid itilungon ti inam. Yaman na nanang. Tanda kaya tumultulong kanyak. Tanuawang kayo. Diyan mo ti raramiday. Ay, saan mo na pampanunutan dayta? Ti panunutam, no kasano tayo amay dulin ti bangkay ni nanang mo. Kan lamayan tayo pay. Kasi may ninanang kaw. Basul kaw. Ibinaybaya nga mingay so ti nagtrabaho para ti pa nagbiagmay. Usak ko mati nagtrabaho. Kapinagtalinad ko latan do ti balay. Saan ko mapaya natay ni nanang kaw. Nanang kaw. Maalabarok. Aklunan tayo tinapagtang ti inam. At ita taawanin ni nanang mo. Agbyagkan asiksika. Awanan tinamnama mamangtulong kan ka. Isung aggagat ka kuman. Agtrabaho ka. Tapno adda pangalaam iti pagbiag mo. Barok! Naglading itak iti husto gapo iti pupusayan ni nanang ko. Dinengag kumat ti pamagbaga ni Nana Saling kat nagsapul ak iti nagtrabaho. Naki-construction akmanan kan uray marigrigatanak inanusak. Tapno adda pangalaak iti pagbiag ko. Katitaan ay ruama ko niti trabaho kat adda pa yan garden ko apagmulmula ak iti agduduma a prutas kan nateng. Adda matan nobyak kat umadanin ti panagkasarmi. Alakastahan ti pagayam mo, Raymond. Alang kagayam, di tan tinagpatinggaan ti pakasaritaan ni Kabsat Raymond, dito'y drama tayo. Manang Biyanan! In your nose para iti script ni Angelo. Isagsagot kada kayo ti YouTube channel Jenna Almoite Drama. Agyaman kami, God bless iti tunggal maysa.